Maingad lang yung tanan karon dinaa mga Choy. Ako ay si Choy, ang vlogger nga dili tisoy. Mao din ang sumpay o part 2 sa pagsorpresa sa birthday ni Pastora. Pero before ta mo padayon dinaa mga Choy, ato asang balikan kung unsay ganap atong last nga video. Unya kay nakita naman nato mga Choy kung unsay nahitabo natong last nga video. Sumpayan na day nato ang istorya. Unya kay lagi na human naman ni migkaon dinha ang tanan, dili gyud po na mawala nato message dinha kang Pastora. Mao nang nag-iyahay na mi og istorya dinha, pero dili gyud na dapat idungan mga Choy, kinahanglan isa-isa. Unang ni istorya si Ma'am Dilara, ang ikaduha si Ate Maricel, unya ang ikatulo kaning akong manghod nga napay pinaduol ni Pastora og gihatag niyang gift niya. Ambot lang sab kaha kung unsay sulod aning regaluha. Basta kay ang nakasulat dinha, happy birthday ra. Napoy nihatag ni Pastora og dako nga regalo dinhi. Ambot og ang kinsa ni wala man ako na videohan. Dinhian na lang ta kanang si Ate Jenny na imo istorya. Pero malibog lang miani niya kay mura mag nasubo or nalipay. Mao tong ang microphone sa iyaha wala ra nagdugay. Pasar dayon ni Ate Jenny ang microphone dinhi sa kinakusgang apo ni Pastora. Nya mura pa ginag na problema sila dinha kay murag dili naman motingog ang microphone na ng panahon na. Pero kumbati ra kay napasa pa man ni Grace ang microphone, siya na lang po ang nistorya para kang Pastora. Unya, siyempre, dili gid po na mawala ang regalo din ha. Samtang gaistorya na sila sa ilang greetings and wishes din ha kang Pastora, nagkaon ra ko gapayas din niya. Unya, kay dili lagi makaya mga Choy nga dili ginako ni bidyuhan si Brother Lee din niya. Kay ang porma pa lang awa na, astig na. Napay pinasayaw-sayaw. Murag nagsayaw ni siya or wala. Pero lahi ra gid po ni si Brother Lee ay kay namang gi-message ni Pastora. Nabuang po din taon nag-ablis Pastora din ha. Unya ang nakanindot pa gyud mga Choy kay si Pastora yung ipabasa sa iyang message. Mao tong kani laging edad-edara na magpalaban na kita sa tong ikaupat nga mata. Perti sab nilang katawa pag si tatay na nagistorya. Kay lagi dili man untanan nimo mensahe si tatay pero napugos lang gid siya. Pero ako dinhi perting seryosoa nya mo katawar gali. Dili mi gid malikaya nato mga Choy nga mo katawa gid ta. Samot nagnay mensahe nga makatawa ka. Unya paghuman og istorya namong tanan dinha paminawon sa nato ning istorya ni Pastora. Unya kay video man nagini katapusan. Diyon man next video mga Choy kung ahan na sabta moabot mga ka-Choyans.